Love. Sabi. Parang napagupit makalainan na ba ni Mugnaw? Igang mahud kay love. Igang lagi niya tanawan na yung Mugnaw. Oh, mas igangan pa naman ko sa Mugnaw nga napagupit ka. Ano ni mo surun love katong pinasyaulin tirada ba? Basta wako ganahin si mong buk, murakag monghi. Sige na lang ba, lambingan ako. Di ta ka taga-kwarta. Sige bi, asa mong kwarta ba? Ikaw ba, naong kay kag-kwarta laba? Ikaw magani, mura nakagnaog avatar, kung napa na yung aro. Avatar na yun. Malay na ni mo, ay, matag lang kayo tag-kwarta. Inon ba tanin mong naong avatar? Pero, Be, kisa. galud-lood na ka ba? Luto na nga na, naglambing naman ko si Mua. Sama na siya, Be. Isa pa. Isa pa, oy, dami na, Be. Oh, labi-lab. Sige, mato na ko ha. Yan na, lab. Kita gana kay kag-kwarta mo. Lakaw, mandayon ka. Nato ko atuon ba? Kisa naman po na. Basta, naro ko atuon, sige na. Ay, naabot na yung tawhana, oh. Ganiyara ka? Oh, ganiyara ko pinaabot dire. Sige, suko-suko rin. Lambing mo na lagi, tika. Alibing. Asa naman ang koleksyon si mga asawa? Suga po ni mo, ikabit rabi agaw. Aw, ana medyo na mga kabit, mga hilas ug mga isog. May gana kikitagaan ko sa kung nasawag 500, oh. Bi, naramday na. Sama na, niya sama akong kiss. Unsay kiss nga 500 raman eh. Sama na, kitagaan pati kag kwarta. Di pa kapakis. Susoy, sunod na, pag 1,000 na. Ginarimit din mo sa imong kabit akong kwarta nga hinatag ha.